Mga rin mirog na mo guys. Kaya namin nakitaan po byukan. Medyo gamay-gamay ra. Ano yung kalubihan guys. Hindi tayo maglukay. Whites na to guys. Okay guys. Lumatag na mo guys. Agroy. Ah, na guys. Ini kita ngomong guys, demak demak. Kita ngomong na lamok guys. Ha? Ngomong na lamok. Ano guys, wala mo. Kantin guys ba, mau aso laman. Pero guys namo guys. Huwag lamok guys ba. Nagawan to guys ngabog tag lamok guys. Tugdan ko. Kuan guys. Ang siga re. Ang siga. Ha? Ang siga. Guys, darad to guys Ingat deh. Linaw ah. Ito linaw. Hello guys. Masuk. Ada nang imong aso eh. Yung salig ng aso kayo na. Lumos yung aso. Kena ah. Ini guys Ano guys. Guys. Subo pre. Magalaw ko na. Ha? Subong pero magalaw ko. Ano guys. Dito na pre be. Lagi aso na re. You see that guys? Oh. Bulit ah. Ha? Bulit ibaw. Bulit ibaw. Ako dong ko ni pre. Dami nice. O dara part oh. Mana yung bay part? Mga kapuhag. Vlog. Sudla na kayo mga kapuhag. Ya mga kaparto magugbuang. Sakto pagon. Nas mga kuan siro na mga dong simana siro na. Nya na ko karap uno nato nga. Magomar yang guys. Mako bugo gamay ra gihupan guys. Adi pa yung gamay gihupan magbagtak og kuan kay.
Bigson pa man ni adlaw ba. Asoyod kay lumos mi yod. To kamong usang kauban to si George Bugwat ka GR vlog. Si Paringgoy. Hinlo sa Ayan. Sayang ito po. Sabong. Pisto na. Tinawa ng agis. Gas. Pil pisto ba? Bulit kayo. Bulet dili ukab na. Apa mo bulet? Ito kayo no? Dabong jama. Dabong jama. Hindi na nga ng midya ah. Dirag cellphone na inanay. Kuha nga palit yung cellphone ligas. Ayan na, ligas. Ano part? Tunggu part. Ini kilometer mo pagkakanan niyo. Bila ito to. Kurang sa pag-ibog. Kurang na. Ay, daghan ang dool ah. Limang kwari ba? Atong ang ato ra bitaw. Ito to ya. Boy, sayang naman. Yung baso na. Tata. Minimum. Tapi dia pa. Midjal ka. Gamay ra pa na guys pero may na lang ni. Sorry lah, wes. Tepungnya luput. Ano pernah kena drum? Mukojog nito ugma. Nah, jangan buon, ito taglagya. Ganito mo. Asa gi-video ba na dira guys oh. Wa. Dira guys. Kuha na mo guys oh. Sila ni Rhea gud. Dira guys. Okay kayo. Tara. Mana? Dira guys. Oh, click na to na guys. Pikir na guys oh. Hapit mo usang galon og 1 part.